Pasensya na. Sorry dun. Hi guys, magandang adlaw rin yung tanan. Karon ay adlaw, Birnis. Karang nay. Ako pa dyan paghaman na hagligo. Wala ko'y buhat. Sige, lubog-lubog na baksan. Kuan lagi, karang nay. Di magpo ko palaglihag ka ni Mama Alits. Dadagkos kuan guys sa pikas. Kwarto sa karang nay. Paabangan nila ni Ate Rhymes o ni Ate Sibira. Wa pa may ning abang daring kwarto ha. Maunang daras ako kuano istorya. Kay ganahanay ko kay karang nay putiin ang background baway mga himi-himi. Arong nag thumbnail po na hindi na ko mag-edit dali ra. Wa mo koy buhatan lagi karon. Mag-istorya na pud ta. Karang nay pawinalan pa mo ang istorya kanang kini ang akong suliran. Kuan lagi karang nay tungod lagi naning na ako'y gibati lagi kaning ang sakit sa kaning kasing sa kaning ang epilepsy daghanay ning kuana ning badleng nga ako kuno masakit na dapat di na kuno ko maghawid-hawid og cellphone kanang nga kuno buhaton magsigara kuno kog ampo di na kuno ko maghawid-hawid og cellphone lagi sigira ka kuno kog ampo kay aron kuno maluwas kuno ko sa ang sakit bisan pa og kanang nay nako sakit nako epilepsy nga na lagi nako sakit sa kasing-kasing kani ang sakit sa kasing-kasing di basta-basta lagi kay kuan na severe na sila nga rheumatic arthritis nganong ngayon sila nga di na kuno ko pa gamit ang cellphone dapat kuno na magsige nila mag-ampo kanunay di akarong cellphone kuno i-stop na ko ng paggamit ng cellphone bisan pag nako sakit guys kay wa man pud ko nakalimot og ampo kanang nay mag-ampo man gud ko sa di pa ko matug inig mata sa padong pamukaan mag-ampo man gud ko ra guys isip mo pud kaadyo og karang nay mag-ampo pud ko danes vlog akong ipakita danes vlog danes vlog pud ko mag-ampo isip mo pud kaadyo ingana mag-ampo man ko guys ako ra na nahibaw na nag-ampo ko grabe na pag di mag-ampo mga ta kay ang Ginoo mo ba siya nagbuhat sa atong kinabuhi napaniingan na di na lamang ko mo mention o kinsa na siya isa kong giingnan nga undangan ako ng vlog kay kuan masakitin ko nga na hinja karang nay kuan ang sarang pagkaadyo karang nay ahaning undangan ni nga pag-vlog aw bisan palagi na ako sakit mag-vlog man din gihapon ko kay bawa na ba mo guys nga wa ko'y trabaho wa ko'y pangita nga na hinja ang panginabuhi ana danis vlog hinja karang nay undang ko vlog magan saramang ko wala ko'y daw bisag maradyo sunod buwan asa ramang kog ipalit og gahong kuan maintenance wa man ko na nay ikapalit badyo untag nay musuporta ra karang nay pagpalit og maintenance nga wa man pud mao nang bisan og na ako'y gibati na ako'y sakit ag kani ang pag-vlog di naman din na undang gapon ng iparadyon kay kaning pag-vlog ingana di man pud ingog grabe ng bagata gagad atong trabaho di man kay kintahay sa kaadlaw mag-vlog ko ingana di ra gali ko kabtan og karang nay sa ka oras mag-istorya ingana mag-vlog dali ra man di man pud ingog hago kay ngani ra mag-istorya mo share ako sa iyang pangbati ingana hinja og nakoy buhatan lagi patungay pakita tungod sa iyang buhat nga naraman hinja karang mga buhata di man na ingon og kanang nay usa na gud ka adlaw sige bubugot mo dari cellphone no istorya di man
Nag-iisay nga kung ano ko mag-vlog, 30 minutes ra, makamana ko na nag-vlog. Diya, mag-edit, dali ron po. Basta kay walang kay mga mali-mali sa mga istorya. Maunang bisag daghan na mo niingon nga, paundangan ako vlog. Karang naay, bahala na mo, kay di ka dyan kumuundang. Kay, kung anong pagkanang naay, kanang pagbablog lagi, nalingaw na po ko daming trabaho Ganahan naman po ko, sige, istorya na ng silipon, sige, bugot-but. Ganahan naman po ko, nasa agasapod, nga hinangdan, nga di ko muundang, ay, undang ko lagi, asa lagi ko mamisus. Bintaha na naman gazil pining magbagot-bot ko na rin, marida sa vlog. Kayo gahan ng iparadyon-zod. Na po ma-upload ka na adlaw nga na, sunod buwan, na ang po kayo makuha nga kwarta, maridze na naman po, di na po di nga garang naka, sakto-sakto na din po makapalit sa ang maintenance. Diya, madyo na naman na. Kaysa magsigar ko, kuan, hinagtag, buhaton, di ko maning kamot, para makakitag mamisus. Magsaligar ko sa mga isuon nga na, diya nga po mga isuon madapod. Karang naay, mga puburo yamot gazapod. Ipod to sila kasaligan, pangadzuan o garang naay pangpalit sa ang maintenance. Kay, wala ba dapat sila mga pangita, gagmarapod sila mga kuan lagi, mamisus, makita kada buwan. Diyan na nabot sila mga pamilya. Mauna nga po, maparadyon lagapon ko sa ang pag-vlog-vlog kay izawat na naman lagi. Maka palit ko ang kuan, maintenance. Kay, kadtong para sa una, nga, ag kami, wa pa minisa daning kuan, social media, si Florami, wa pa nag-vlog. Diya, ag ako, na ako dagto maintenance, diya, karang nay, nihawa na ko ang trabaho. Diya, katong mga panahon na, nakinahanglan gazug ko dagto kwarta kay, kada buwan, magazug ko mo, palit sa ang maintenance. Diya, di man ko pwede o kanang nay mo, hunang og inom sa ang tambaw lagi para sa epilepsy kay ug mohunang ko magkirig-kirig mo ko na katong mga panahon na grabing ko ana na arang lisura kay wa gajud toy kwarta pagkatong panahon na lagi nga nagsige pa kog palit sa ang maintenance basta para epilepsy jawa ko toy trabaho kaning hawa na ko kay mo trabaho ko sige magkatukaran nja katong panahon na sige ra ko pangadyo-adyo sa mga igsuon ug para mapalit sa maintenance kada buwan nga na mga adyo ko mag-istir at ipludilisa nila mga igsuon mga adyo ko mga kuan nagibot sila di padingan sila ug arang kakwartaan gagmay rapad sila yung kwarta asay tagaan ko na lang pag 200 nja mga to hanang tigum-tigumon maabot na pag 1,000 kapin nja mga to ang palit og maintenance pag sa kabuwan na nja sunod buwan na pud problema na pud ko ug asa ko ni mga adyo nja at tapos mga igsuon siya na mo kapag kumin ko gaya ko ninyo nga na magpaamot-amot ko para sa maintenance lagi kay di lagi ko pwede ug karon na di makainom sa maintenance kay magkirig-kirig ko nja katong panahon na ni abot jud tayo mga aga mga igsuon kay arang isura na gud kadyo di mga adyo ko wala man sila ikahatag kay kuan lagi gamay ra pa ilang kuan kwarta sakto pa ilang mga pamilya sa mo to ning balibad na sila kagay pulaan na lagi siguro kay sige na kung kuan pangadyo nja wala sila ikahatag mao to nga agaw maintenance imbis karang nay mo inam ko radtog 3 times a day sa epilepsy ang gitipid agang giinom usar na naman kada buntag na naman ko mainom di na ko mo inom og udto og gabi buntag na gud ko mo inom mao to ang sa gunson sa kasimana gud to ngani sa gunson ko og kanang nay inom nga usaraw ako nang tuman sa iyon sa doktor unsa mao to karang nay pag sa gunson na hag inom sa kasimana usara imbis 3 inta 3 times a day mao to gi ko ani noon ko ito karan ko grabe gikuha ko karang nay ambulansya sa bahay kay ang lugar man ko naulian
nakajapan man ko, nagkirig-kirig sa paghuman, natumbalag nga na, nalispad, sa dugay na ulian, murag ni paraw ko nung marizu. Sa wala gito na hitabo, natagam ko na itong panahon na. Sa naman to kay, arang lisera mo sa gado, yung trabaho na ko balik, sa ilas koan, atinura. Bisag ka na ay masakitin ko, yung trabaho ko balik sa ila atinura. Sa itong tuiga, nakalimot ko. Tapos sa 19 na siguro to, dito ko sila atinura. Yung balik kong trabaho, kaya arong makasuldo ko ba, kada buwan. Niabot na pag time nga. Karang na ay atakihin po sila atinura. Hindi. Mga to, rin decide po sa atinura nga. Kuan lamang ko na po, pauli na nga na. Kay mahadlo ko na sila lagi o ganang na ay matukaran ko na to sila ha. Sa ilang bayar ba up and down. Sa hagbang ko sa danan nga na. Sa ato yun kumain tunsis. Mga to, uli na lamang po. Hindi. Mga to, pagka 2020, kay si Florami ning sud naman to vlog pero apa si dito nakasuldo. Si pato si suroy-suroy sa kalibunan nga na para mag-vlog lagi. Anja. Pag ning sugod si Florami vlog, katong murag ning kuha na pagizang channel ning daghan na, ning bloom na. Isa na po kung giin nga nagahalay ko ng vlog po, daha ko pang iparadyon kay kaming duha Florami dengan mami naghimo og kanang nay channel sa YouTube dengan mi. Anja gawa laman wala mo ko active pag nagsarap ko mag-upload sa una. Anja. Mao to pag nakuan si Florami daghan na gyud mga followers ning kuan pag ko. Ni active na pagos ang YouTube. Sige na pag ko vlog Anja. Mao na ni karon. Pasalamat jud ko sa kanang nay Ginoo. Kay agamang pag vlog nakatabang man kasi panamo dakang tabang kasi kaso gihatag gid ni Ginoo nga grasya lagi karang nay wala lagi may mga trabaho pero ug kanang nay buod jud na hanaon ug kanang nay wa pa jud koy sakit okay gang lawas aga ko okay pa na ako kanang nay mo trabaho hinuon ko kaysa mag-vlog Nja, kansa mo po na nga, di na po ko pwede mong trabaho, kay kinsa ba po mo dawat na nga, kuan lagi ko, masakit dun. Maunang ahalaman ng iparadyo ning pag-vlog lagi, wala nang uban diha o kanang maitik sila, di sila ganahan, nila kung i-unsubscribe, okay na po na ang dawaton. Kay, nalagi iba nga gusto nila nga paundangon ko vlog lagi, kay kuan ko masakit dun, nga Nja, kaning pag-vlog, naghatag naman hinuon po na hagpuan, lingaw. Mao nang di ka dyan kumuundang o vlog. Bahal ang nga ban o muingin naging nga, undangan ko. Pero, pasensya na gazid mo, sorry did. Kay, hindi ka dyan kumuundang, kaya natagam na ko sa una. Sa nakita mo na, nga, tagtong, wa po ko'y, marawat nga mamiso nga ginagmay na kaya, nga sigar kong pangadyo-ngadyo. Dari nga botag panahon nga napulaan na sila kung ano sila ikahatag. Di wala ko ipalit og maintenance. Ano na karon bisag na ko sakit. Maparadyon gapon ko vlog. Kay di man lagi niingag ang magatang trabaho Gaan raman mag istorya raman. Insya na jud. Kay di gid ko mundang. Kay umundang ko. Pagan sa raman lamang ko ug karang nay mundang ko amo koy tinigom nga daghang $1 million wa man. Mahal ba karang nay maintenance sa kasing-kasing napay para sa epilepsy napay bayad sa mga check-up asa na makudana bentahan naman ning nay upload sa YouTube nga na di laman nin julak tawa ng pahinamdum kay dagang tabang na mga ginanaho kay makatikom naman ko na nagkuan nga may sus di pwede ngag dagang nga may sus sakto ra pud mao nang mangubati jud hapon ko bisan ug na ko sakit kay mundang po ko vlog unsa kanang nay na ako sakit sa kasing-kasing wala ko buhaton wag nga sara man hinuon ko na magsige na lang magkuhinaptok bisan nag-vlog ko guys naggamit ko cellphone wa man jud ko nakalimot og kanang nay ampo sa Ginoo mao nang pasensya na sa mga naingon nga paundangan ko vlog kay di ko undang sorry jud Araw to guys, nataas na pa ang diskurso. Karang nay, pasalamat ako
sa Ginoo kay bisag na positive kus COVID, okay aghang pamati karang nay wa ko hilanti, wa ko ingog grabing ubo nanon ko sipon marize. Mao nang salamat ka po kus Ginoo kay wa ko pasagdi. Salamat pud sa mga taong nagmahal nga tinuod nga nagmahal. Salamat ka adyo ninyo, salamat sa inyong suporta. Pagamping mo ug kanang nay asa mo karon. Unsa? Mao to guys, ug maabot ta makita-kita. I love you ninyong tanan. Amping mong tanan ug asa mo karon gibatang sa Ginoo. Bye-bye.